Kining pag-ayo sa atong sakit, dili gid ni siya masulbad pinaagi og kwarta. Bisan pag pila ka bilyon ang atong kwarta, basta moabot na gyud ang sakit, di gyud makaalim ang kwarta. Labaw na gyud kung kasakit ang atong hisgutan, way kwarta nga makapapas totally sa kasakit. Mao na ang sayop nato karon, labi na dinhi sa atong nasod, ang atong sakit ug atong kasakit ato mang sulbaron pinaagig kwarta? Hangtod na noon nga ang atong pipila ka mga officials gobyerno purti ng pangawat og kwarta, nisamot ang mga sakit og kasakit. Nilingya imong tupad, ing naa kay sakit, pangutan-a ba nga naa? Og naa gani, posible sa naa sa kay kasakit, magkuyog muna sila. Unya, unsa may imong solusyon? Kwarta? Ma-stress ka, musamot sad ang imong sakit hasta imong kasakit kay wa man sa kay kwarta. Labi na aning kawat karon sa atong nasod nga inutang ra ba, inutang, unya gikawat pa gyud. Mura bag ikaw asawa ka, nangutang kag kwarta para ipalit og bugas, para ipa-eskwela sa anak, kawaton sa bana aron isuyop. Paita na, no? Nya ang magbayad sa utang kitang tanan pinaagi ani mga taxes. 19 trillion divided by 115 million man tingali ta ka Filipinos karon, daan ni mga batang gagmay. Di ko no, suway ko nog divide. 19 trillion divided by 115 million. Kansila ang unom ka zero, unom ka zero, mahihug na lang na siya og pila naman? 19 million divided by 115. Oh, ana. Pila man? Tagpila man kada Pilipino? Oh, sakto ba ko? Pila man din ang trilyon? Pila na kasero ang trilyon? Murag 12, no? 12. Siyam. Siyam man ang bilyon. Ang milyon, unom. O, mo lagi. 19 million divided by 115. Pila? Wa, sad ka mao, di. Nalisod sad. Tagpila ang usa? 174. Pag-sure mo diha. Sige, mahala na mo diha. Kada Pilipino, di ba gani? Kada Pilipino, 100,000 kapin ang utang. Lisod ni tagbayad 10,000 utang kana inyong dawat-dawat. Unsa na kag pabayron ka og 100,000 kapin? Wa pa gani ka mosugod og lakaw. Mao pala'y pagkatao nimo, lukdo na kag 100,000 nga utang tungod sa aning sigig pangawat. Kay wa pa lang unta ginakawata, pagkadaghan unta sa mabulahan. Ngano man na? Tungod kay ang atong sakit og kasakit atong gipamasin nga mawagtang pinaagis kwarta. Dili, matod pa sa atong unang pagbasa og sa atong ebanghelyo karon, ang unang pagbasa, gipanguyapan sila, nangamatay ang mga bata tungod sa pagkawa nay kaon kay nibiya man sila sa Ginoo. Nya kay nibiya man sila sa Ginoo, Ang silot sa Ginoo, gipasagdan sila. Pasagdan. So sa ato pa, kung di na gyud mangilabot ang Ginoo sa atong kinabuhi, mga matay gyud ta. Pero pag abot na ni Kristo, ang tao nga muduol niya, kadtong opisyal, ang iyang gihangyo, ang iyang sulugoon nga himatyon, naayo pinaagis pagtuo, pagdangop sa opisyal, ang ugangan ni Pedro nga gihilantan, gihikap rang kamot, naayo ang mga giyawaan, tanan nga masakiton, pulong lang ni Hesus nga maayo mo, naayo dayong pagkasimpol. Pasabot ang atong problema, basta naay Ginoo, pagkagamay ra gyud ay ana. Dako ra kaayo ang Ginoo ikumparar sa atong problema. Mao na paminaw sa Ginoo. Ilingyay mong tupad. Ingna mopalit ka raffle ticket. Ingna kono. Mopalit ka. Ah, ona, og di ka mopalit og raffle ticket kay imong daginoton imong kwarta kay para ra ba ni ikaon, sus, ug wa na ko ikaon, patay gyud ko. Para ra ba ni sa akong maintenance, sus, ug di na ko kainom sa maintenance, patay gyud ko. Timan e baya kung mopalit kag raffle ticket nato dinhi, unsa may mahitabo, imong gihatag sa Ginoo ang imong pagsalig kay nitabang ka sa atong parokya, nitabang ka sa communities Ginoo. Ana. Pila naman ro'y atong halin? Niabot na og 30,280 ka tickets. So, salamat, pakpak. So, naa na lang 250,000 man to'y atong kuan, napay mga 220,000 ka tickets nga palitonon. Kutob pa ni July 25. Siya rog dili ni mahurot og sige lang kitag palit kamong territorial og online parishioners, palit mo ticket, usa ka ticket kada semana. Unya pamaligya san mo og labing menos lima ka tickets kada semana, dali ra kay ni mahurot. Pila na gud akong subscriber sa akong YouTube channel? 295,000. Sus, og mopalit lang na og tagsa ka ticket kada semana, sunod semana wa anay hurot na ning tikita, di ba? Oh, labaw nagpunan pagid aning territorial parishioners siyaro. Pero nganong di man gid mahurot? Tungod na sa kuwang tas pagsalig nga kung atong itugyan ang tanan ngadtos Ginoo, ang tanan sad nga atong gikinahanglan ihatag sa Ginoo. Kanindot unta kon ang atong mga government officials muhunong na ni anang ilang kabalakas, ilang personal nga panginahanglan, nga nginahanglan sila nga padayon gid silang mulingkod sa pangagamhanan, kay murag para nila og di na sila kalingkod sa pwesto nila karon, murag katapusan na gyud ilang kinabuhi. Bastang luoya ning atong mga government officials eh. Malimot na lang gud sila sa mga masakiton, malimot na lang sila sa mga estudyanteng mga kabos, malimot na lang sila sa mga farmers, malimot na sila sa mga kaning ni ang mga mananagat, malimot na sila gani sa mga pobre kaayong way mga balay, way mga karsada ang mga agianan, malimot sila ana. Ang ila na lang yung gihuna-huna, ang akong kaugmaon, pastilag mapildi ko sa eleksyon sunod, pastilan og wa na ko'y income. Nya dagko na kay ni silag balay, dagko na kay ni silag mga pundo, paldo-paldo na, malita-malitang kwarta. Para nila gamay lang gyapon, mangawat lang gyapon, makig-away lang gyapon, makigpatay lang gyapon. Astang luoyang klasihas pagkatao. Og naa moy usa ka malitang kwarta karon, unsa may inyong buhaton? Ha? Ako, moingon jud ko ninyo, ambot lag mopalit baka mog ticket. Og naa kay usa ka malita, ang imong hunahunaon dayon ang akong balay, ang akong kaugmaon. Nya mohimo dayon kag dako kayong panginahanglan nga ang imong usa ka malitang kwarta kuwang. Oh, mao na nitabo ro sa atong mga kuan, pirming kuwang. So nang anang malitang kwarta gisulti sa mga 18 Marines. Kada semana ga-deliver sila kwarta, malita-malita kada semana. Gisayunan ka ana. Unya ang nidawat ana kuwang lang gyapon. Gusto lang gyapon silang usbon ang konstitusyon para padayon ang kawat. Wa nay muilis nila. Kutob sa muilis, alis. Ah. Mao na ila ron. Kanus-a pa man sila matagbaw? Way katagbawan kay ang kwarta lagi dili makaluwas, dili makaayo. Usa man gustimaan nga naayo na ta, mga igsoon, makontento ka sa imong kinabuhi. Nge, lingian na sa imong tupad. Kay di gyud na siya kontento, masakiton pa na siya. Ing na kontento na ka sa imong naong. Ing na kano. Sugdis naong, ing na kontento ka sa imong naong. Ana, kung di ka kontento, masakiton ka. Kamo mga asawa, kontento mo sa inyong bana. Basig nangita pa mo laing bana. Mga bana, kontento mo sa inyong asawa. Basig nangita mo laing bana nga wa diha. Nya kamo mga parishioners, kontento na mo sa inyong parish priest. Oh, istoryahe. Nya ang parish priest na kontento na sad ka sa inyong mga hogs kolekta. Samot. Di na ganita makontento, pasabot wa tay Ginoo. Ana siya. Mao kay ginaingon man gud na nga sa to, "The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want." If God is with us, who can be against us? Sa ato pa wa na gyud, wa nay kuwang basta naay Ginoo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, "Ginoo, ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabos." Una ta makasinati og Ginoo, kinahanglan mahimo gyud tang kabos. Ang kanang kabos kanunay nang mangayo. Nya kana sang kabos musalig gyud na sila. Mao bitaw nga gipahimuslan ginis mga politisyan. Matod pa sa akong maestro una sa sociology, iyang gi-analyze ang atong mga political kana ganing situation, naa jud kuno yung mga politicians nga naningkamot to make Filipinos poor. Ngano man? Kay kung kabos kuno ang mga Filipinos, sayon ra i-control. Mao nang dunay prinsipyo kunong gisunod ning ubang mga politicians nga make the people poor and then rule. Sakto? Sakto ba? Make the people poor and then rule. Mao na siya. Kay og kabos, inig-ingon sa amo, buhatan ni, mubuhat man. "Yes sir, yes sir." Pero dato, na, questionon gyud ka. Ingna ra god nga palit mo raffle ticket. Moingon day na, unya, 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 sige lang tagpalit, sige lang tagpalit, sige lang tagpalit. Tama na, question na. Basta, feeling niya, siya mao'y hawd. Kay dinhi sa parokya, inigingon ako palit mo raffle ticket, nagpaila na nga ngatong parokya kabos. Nya kamo mao'y dato. Kamong naminaw, kamong nagtan-aw aning atong misa, kamo mo'y dato, ang parokya mo'y kabos. Mao na ang kusog kay mo moingon, analyze ninyo, unya, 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 unya. Pero kamo na gani mo'y mangayo, unsa may mahitabo? Bisag unsay isulti sa inyong gipangayuan, inyong sundon. Oh, moingon ang inyong gipangayuan nga pagkuha og. Tubig kay akong bendisyonan niya imna na pa, basta tag sa kabalding tubig oy. Ta tubig yun ana. Pagkuhag lana kay ako nang bendisyonan, mao na ihaplas kada gabi, maayo ka, hala, sunod dayon. Kabus man, kabus ba? Musunod gyud na. Pagkuha diyag asin, usa ka balde nya, humda ng imong lawas, bulita nas asin, ighigda nimo, igkaugma, marinated na ka. Mo sunod, sunod yun. Basta nakabos na ka, kana bang murag paminaw nimo, murag wa na kay mahimo ba. Nya importante kay nas Ginoo nga kita sa iyang atubangan mahimo tang kabos. Mo nang niingon siya, "Bulahan kamong mga kabos, mainyo ang gingharian sa langit." Ayaw gyud pag-assume nga makahimo ka nga ikaw ra nga way Ginoo. Mo na ako nisalig ra pud ko sa Ginoo sa akong kakabos isip inyong parish priest, sa akong kakulangan nya kadako aning atong projects. Matod pas komentaryo sa usa nako ka amigo dinhi karos parokya, ingon siya, "Pader oy, daghana sad aning imong project." Gikapoy na tingi ito siya ba sa una magsige man to siya ingon, "Pader, believe jud kay ko nimo, Pader, kay sus gabiha ninduta na sa parokya, Pader, karon nga daghan kay project. Pader oy, daghana sad sa imong project." Nako, og di na kamutabang ay pahawa gud. Unsa man, gikapoy na mo o wa? Gusto pa mong mahuman ang atong bell tower? Oh, tanawa, gusto man diay mo. Gusto pa mong mahuman ning atong Adoration Chapel? Ah, oh, gusto man diay mo. Nya gusto pa mo nga mahuman atong bag-ong public CR diha? Oh, hinayas tingog. Gusto mo nga mahimo na natong atong Walk of Apostles des Buta Pumiro dapit? Oh, nya gusto mong mailisan ni atong mga bangko? Hinay gusto. Ah, gusto may pader. Gusto may ana-ana unta. Gusto. Kita sang naminaw na patay. Maoning tinubagana, murag wa na gyud, tabla ra, yampo mo kami, yampo mo kami. Iso sa gito singot isod swerto, yampo wa ta Ginoo. Murag wa na gyud unod ba, wa na unod. Ayaw ana, kanang kinasing-kasing. Bitaw eh, salamat kay ninyo ha. Sige gyud bisag naglisod tab, sige gyud kumbate. Na nya sunod sad mo aning akong YouTube channel. Makatabang basta na sige mo view, like, share og subscribe. Kani Padre Siano Ubod ba? Ana, sunda sa na ninyo kay wa na kay pila man kabuk ninyo dinhi nga kada adlaw gyud sige view, like, share ani akong YouTube channel beta sa kamot. O tanawa. Upat ra ka buok. Nya kamo uban, unsa man inyong gibuhat? Sige gyud. Aron sa ta maka-income ta gamay, kapaldo sa ta ba. Oy, niabot na ra ba di ay ang katong sa YouTube gahapon ako nung tong nasulti, no, niabot og last month ang atong income sa YouTube kay niabot og 218,000 kapin. Ah, pakpak. Salamat kayo. Kapaldo tagamay. Nya ang atong charitable expenses niabot og 1.2 million. Nya ang atong income sa YouTube 218. Ah, mura ra gapnod nga gamayng papel gilabay ni baha ni anod na dayon. Pero sagdi lang, may nakatampom sa to gamay. Na man gi mahatagan ato. Mo na mga igsuon, dili ta mahadlok sa mga sakit o kasakit. Ang atong kahadlukan kun wa natay Ginoo. Dili ta mahadlok anang kamatayon, ang atong kahadlukan ug wa na ta makonekted sa tag-iyas kinabuhi nga mao ang Ginoo. Mo na kung unsa may pangapamaagi nga maduol tas Ginoo, atong buhaton kaning pagtabang sa parokya, pagtabang sa ato isig katawo, pagpaambit sa atong mga grasya ginagmay og dinagko, mao ginay makapaduol natos Ginoo. Og kining pagampo. Nga total surrender to God's will mao gyud makapaduol nato sa Ginoo. Itudlo na nato sa atong katawhan, labi na gyud sa mga batanon, sa mga bata, aron di sila mawagtang sa kanibang ilang panghuna-huna, dili mayawaan sama nirong ubang batanon nga mamusil sa ilang kapwa batanon, manunggab. Duna pay ginikanan gidunggab sa iyang kaugalingong anak kay ang anak nangayog para suyop, wa tagais inahan, gidunggab ang inahan, pastilang paita. Hinumdum balita gahapon man ito, anak nangayo siyang mama og para suyop, wa muhatag ang mama kay wa sa tingi kwarta, gidunggab mo. Grabe kayo, wa na Ginoo, gubot patas lukot. Nga mao ni karon krimen, drugas, grabe kaayo. Ngano man kay nga atong mga leaders, masimbahan man o magobyerno, kasagaran nila kwarta na ang gipangita, dili na Ginoo. Kwarta na ang gisaligan, dili na ang Ginoo. Ang nisalig sa Ginoo.